Orte mo ani isda o waro ya trabaho di mo yag bulang nga sila. Awan ni style bata. Awan. Giyo. Okay Giyo, ginaging bridge Giyo. Ufi na Giyo. Congrats sa si Mayor na Giyo. Congrats Mayor, Junior Ismail Rinquijo. Congrats Mayor. Kada ba gwapo gipagtrabaho Mayor ba kay di na pagyag motor yun kinanay nga ni ba. Now, ani oh. Kada ba gwapo di na magyag motor ni. Oh, wandot na kayo. Okay. Gwapo na ni, di na pagyag motor. Nindot kayo. Gwapo kay pagabuhat oh. Naon mo ba? Pakita mo naon mo ba? Gwapo mo. Gwapo di ba sa basta mo na sumanod po. Saan may pambot lagi diri ba? Kuno. Ay kakuan ni ba? Malang gahapon. Kakuan ni. Nagkaayan rin ni. Kapalangrihan niya ba? Aga konsyal ba kordiro? Gwapo na kay guys oh. Pero pang mga wapo kay. Guys, kawa. Dito na matuwad ba? Liho tayo kita ba? Kunya. Wap, pataka yung buwag ni. Pasukok mo ni tawari. Kanina may kawatan ni Reza. Hindi ako nagsumpad na ikon usam ni. Atag mo sa kwano. Hindi kita ng Facebook ba? Now. Oh! Sir. Diba? Hindi na ba nagkaan eh? Patay, buwak ang tree. Ano siya? Hindi ba lagi na? Kapit na. Kana. Tingkamot yun. Ayaw alang-alang nga. Yan. Ini kaya nagawin yung kawayam ni kawatan ng kapasil. Orte mo ani isda o waro ya trabaho di mo yag bulang nga sila ginuok ko nagpabuyag. Awan ni style niya. Baru kadali may kayang bata. Nak niya terlibat ketalpais niya. Sukar uto ini enggak dulu matay bulan good. Saba ba? Guys, makali Guys. Gidalanan niya. Asa ka na yan ay kung karoon mo. Kakiyay-kiyay pa. Napoy talis na yung buwangan eh. Bobo lang kapag may time. Sige, tamatiw niya na po. Huwag niya na po. Pagsundang ba? Naraw, marada. Alin na. Sikuan dia ba? Cik ni buangan mo. Si buangan. Berat apa ni? Muna mo manager. Karon Ini bisa garut. ya Daran sunod naman to kay imong git. Tatngan man ako ni kon. An ba to? Diri ko pasitan ton. Kau betul berarti kan? Ako ba to akya na girudong? Patang